Hi guys, so kanin siya nga video which is taod-taod na gini siya katunin pa first day sa school sa ko anak. So get ready with us. Charot. So get ready with us na siya. So mo siyang first day good nga muskwila siya. So first suot niya sa iyang uniform. So happy kaya akong anak kami kay wa siya nagpan nga mag-school na siya. So kanin siya ihang uniform. So kanin siya gisuotan. So kani siya dapat dili na ko rin siya voice over pero need na ako na lang siyang gi-off ang iyang kwan kay pagtanaw na ko sa video. Oh, Diyos ko Lord kakusog sa iyang music sa iyang TV. So copyrightism sa taan So kani siya mo ni siya ko na siyang preparean. So sige mix istorya ni so sa istorya sa iyaha nga kailangan mag-behave siya kay first day man niya sa school. So wala pa siya, di ba happy kayo siya. Dahil nakakuan po siya ahani nga mura na-shock po siya ba nga mag-eskwela dahil siya. So wala yun siya na-expect, wa siya kabalon, simbuhaton. Sige po siya as dayon sa ko, sa dayon buhaton sa school. Kaya kanin guro ko anak dili gid siya nga makagawa sa balay. So pwede na po siya mapagawas diri sa balay, pero wala siya kadula nga same niya og edad or kanang mas taas pa sa iyang edad nga 2 ka tuig man lang or 1 ka tuig wala siya same nga kaedad so dagko na kayo ang mga silingan ng diri mga grade 5, grade 6, grade 4 in ana siya ang mga silingan so dagko na so siya magdula siya ra gyud isa so magani ra sad kay kanang okay ra sa ihang madula ra pud ako anak nga siya ra pud isa malingaw pud siya nga magdula siya sa gawas. So ako sa tiyang ginapadula sa mga sayuta, sa mga kuan so para ma-immune po siya sa mga hugaw-hugaw kay lisod man kayo ni kay ingon besil lang ako ang bata nga grabe mong gina-protect siya nga nara siya sa balay di siya ma-expose sa gawas so mas sakitin ang bata nga di siya ma-expose sa gawas. So kana siya kung siya gina-expose nga nara siya sa gawas pa mo lagi siya ra isa wala ka siya kadula, di ba? Happy kayo na siya, gabi ka na siya ka-behave, nga ako na siyang gi-prepare na siya. So, kompleto kayo na siya. Kasi siya po, paglakaw po naman siya po, gusto po siya ng mga butang. Di ba? So, happy kaya ang ako anak. Sa cute. So, happy. Buyag-buyag. So, na siya, mag-drink siya water, kaya maglakaw na mga, di ba? Na show sa among balay. So, mga mamis karilitaan na nga, wala dyan kayo ingan nga limpyo, kaya itong balay basta natay tadlo, kaya anytime pilis na mamungkag, imo na siyang hipuson karon taod-taod, waray 5 minutes bungkag. Sana, niadto na guys, thank you, bye!